Public hearing alang sa laraw nga water rate increase sa Cagayan de Oro City Water District on COWD. Gipahigayo na sa mga barangay. Sagad sa mga mitambong uyon sa pag-usbaw sa water rate. Apan nanawagan og mas maayong serbisyo. Ani report ni Cyril Chavez. Sukad Miyerkules, gisugda na sa buhatan sa Cagayan de Oro City Water District ang pagpahigayon og public hearing ngadto sa mga kabaranggayan sa syudad alang sa ilang laraw nga water rate increase. Sa unang adlaw, giadtuan sa buhatan ang Barangay Balulang ug Barangay Carmen ug gipasabot sa katawhan ang kasamtangang sitwasyon sa panudlanan ug panginahanglanon kung ngano kinahanglan nga magpahamtang og water rate increase ang COWD. Matod sa COWD nga ang ulahing increase nila ni adto pang tuig 2011. Dugang sa ehensya, sagad sa mga konsumanteng mitambong nakasabot sa sitwasyon sa buhatan ug miuyon. Apan, nagpaabot sab sila sa ilang mga mulo ug kasanitian sa serbisyo sa COWD. Kita nato nga valid kayo ang ilahang mga yango ngo kung wala sila pagsupak sa atong water rate nga gipropose, ang ilaha lang yung hangyo nga mahatagan sila og 24/7 nga supply sa tubig. Adlong Huwebes, gipahigayon sab ang public hearing sa Barangay 24 Covered Court kung asa gitambungan sa mga konsumante nga gikan sa nagkadaiyang poblasyon barangays. Based on actual experience yun yan ako ang iwan. Kami, like ako din, okay kayo nga nang-increase. But ako lang sa iwan ng among experience. As of now, after Sindong, before Sindong, diretso kami minom sa kanang poser. Pero after Sindong, nanay murag problema. O galing maaprubahan, duha ka tranche ang ipatumang usbaw kung asa ang kasamtangan 21 pesos and 84 centavos per cubic meter, mahimo ng 30 pesos and 58 centavos sa unang tranche o 36 pesos og 70 centavos sa ikaduhang tranche. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.